Karon adlaw sa Miyerkules sa ikasiyam nga semana sulod sa tuig. Unsay buot ipasabot sa mga pulong, paglakaw at tubangan sa Dios diha sa kamatuoran. Tagsa-tagsaon nato pagsabot ang matag hugpong sa mga pulong. Una, ang paglakaw. Ang paglakaw nagpasabot og aksyon ug paglihok subay sa dalan paingon sa padulngan. Alang sa mga Kristohanon, ang dalan ug ang padulngan managsama. Si Jesus nga mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang paglakaw nagpasabot nga nagpanaw kita og maningkamot aron makadangat sa buot natong adtuan. Sunod, nga anaa kita at tubangan sa Dios. Ang tanan nga atong gisulti, gibuhat, ug ang atong pagkakita anaa sa presensya sa Dios. Walay nang hitabo gawa sa mahigugmaong kasayuran sa Dios. Ang Dios wala magtan-aw ug naglaom nga makasakop siya sa atong mga sayop. Hinuon, ang Dios nagtan-aw kanato uban ang gugma ug ang kaluoy, nagpaabot aron tubagon ang atong tawag sa pakitabang. Sa katapusan, anaa ang mga pulong diha sa kamatuoran. Sayod kita nga si Jesus mao ang kamatuoran nga nagdala kanatog kahayag ug kinabuhi ug paglaom. Nagpuyo kita sa kalibutan, diin ang kamatuoran sa makadaghan, gitan-aw nga maingon-ingon, usa ka buta nga mahimong hisgot-hisgutan o mahimong managlahi sa matag tawo. Si Jesus mao ang kamatuoran ug mahimo nga ato siyang mahibaluan. Pamalandong. Sa akong pagkinabuhi isip Kristohanon matag adlaw, nagalakaw ba ako atubangan sa Dios diha sa kamatuoran? Pagbasa gikan sa basahon ni Tubet. Nahiubos ako pag-ayo og naulaw ug sa ingon nang hupaw ako og mihilak. Unya sa akong pagpugong sa akong mga luha, nagampo ako sa pag-ingon. Matarong ikaw o Ginoo, maluluyon ikaw sa tanan nga imong gibuhat, matinumanon sa imong mga paagi. Ikaw ang maghuhukom niining kalibutana. Nangamuyo ako kanimo, kaluy-i ako. Ayaw ako siluti tungod sa akong mga kasalanan, bisan gani tungod sa mga sala nga wala nako hisayri. Ang akong mga katigulangan misukol ug misupak sa imong mga sugo, apan ayaw ako siluti tungod sa ilang kasalanan. Gitugot mo nga ang imong katawhan masakmitan sa ilang mga butang, nga sila mabihag ug mapatay. Gihimo mo nga sanglitanan ang among katawhan nga sila tamayon ug yamiran sa tanan nga mga nasod diin imo kaming gipatibulaag. Masabog gihukman mo ang akong mga katigulangan tungod sa ilang kasalanan ug gisilutan mo ako tungod sa akong mga sala. Nagbudhi kami ug nagsalikway sa imong kasuguan. Busa ang silot mo kanamo sa kanunay matarong gayud. Karon, himua kanako sumala sa imong gusto. Kuhaa ang akong kinabuhi ug palingkawasa ako niining kalibutana. Pabalika ang akong lawas ngadto sa yuta. Maayo pa nga mamatay ako. Nagantos ako sa mga insulto nga dili angay kanako ug nawad-an ako sa paglaom. Ginoo, itugot na nga matapos ang tanan kong mga kaguol ug dad-a ako nganha sa imong walay katapusang pahulayanan. Ayaw isalikway ang akong pag-ampo.
Palabihon ko ang kamatayon kaysa pagpuyo niining kaalaot ug pagsagubang niining pait nga mga insulto. Niadtong maong adlaw sa syudad sa Ikbatana sa Media, nahitabo nga si Sara, anak sa usa ka tawo nga ginganlag Ragel, giinsultuhan sa usa sa mga sulugoong babayi sa iyang amahan. Si Sara naminyo sa makapito, apan ang daotang demonyo nga si Asmodeus mipatay sa tagsa-tagsa kabana sa wala pa mabug-os ang kaminyoon. Ang sulugoong babayi miingon kang Sara, ikaw mamumuno og bana, tan-awa ra ang imong kaugalingon. Pitunay imong bana, apan walay usa kanila nga nakapuyo og igong gidugayon aron makapanganak ka. Nganong magpuyo ka man uban kanamo? Nganong dili ka man mulayas og mutipon sa imong patay nga mga bana? Hinaot untang dili gayud kami makakita og usa mo kaliwat. Hilabihan ang kaguol ni Sara. Mihilak siya ug misaka sa ila ug buot gayud siya maghikog. Apan sa pagpalandong niya, miingon siya sa iyang kaugalingon, dili, dili ako magbuhat niini. Ang akong amahan insultuhan sa mga tawo ug moingon sila, aduna kay bugtong anak nga babayi nga imong gihigugma pag-ayo, apan naghikog siya tungod kay mibati siya sa hilabihang kaalaot. Ang maong kaguol magdala sa akong giuban na nga amahan ngadto sa iyang lubnganan ug ako'y pasanginlan ni ana. Busa dili ako maghikog. Mangamuyo lamang ako sa Ginoo nga iya akong tugutan nga mamatay aron dili na ako makabati og mga insulto. Unya mitindog si Sara duol sa bintana, gibayaw niya ang iyang mga bukton sa pag-ampo ug miingon siya, O Dios nga maluluy-on, angay sa among pagdayig. Pasidunggan unta kanunay ang imong ngalan. Hinaot unta nga ang imong mga binuhat magdayeg kanimo sa kanunay. Samtang si Tubet ug si Sara nagampo, ang Dios didto sa langit nagpatalinghog sa ilang mga pag-ampo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. O Ginoo, akong Dios, nagasalig ako kanimo. Ayaw akog pakaulawi. Ang akong mga kaaway dili unta maglipay bahin kanako. Walay magapaabot kanimo nga maulawan. Maulawan sila nga saway pagmatngon dili magtinumanon. Kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ang imong mga paagi o Ginoo, ipahibalo kanako. Tudloi ako sa imong mga agianan. Agaka ako diha sa imong kamatuoran ug tudloi ako, kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Hinumdumi ang imong kaluoy o Ginoo, ug ang imong kaayo gikan pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo o Ginoo. Kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Maayo ug matarong ang Ginoo, sa ingon niini iyang gipakitaan sa dalan ang makasasala. Iyang giagak ang mapaubsanon ngadto sa katarong, iyang gitudluan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya may mga Saduseyo nga miduol kang Hesus. Mao kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Magtutudlo miingon sila. Gisulat ni Moises kining balaura. Kun mamatay ang usa ka tawo ug magbilin og asawa apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga sawa sa byuda aron sila manganak alang sa namatay. May 7 ka managsuon nga lalaki. Ang kamagulangan naminyo ug namatay nga walay anak. Unya ang iyang manghod nangasawa sa byuda ug siya usab namatay nga walay liwat. Mauusab kini ang nahitabo sa ikatulo nga igsuon, ingon man sa nahibilin nga mga igsuon. Silang 7 ka managsuon naminyo sa babayi ug nangamatay nga walay anak. Sa katapusan, namatay ang babayi. Karon, sa adlaw nga banhawon na ang patay, kang kinsa man siyang asawa nga silang 7 nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo, ug nasayod ba kamo ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang mga patay banhawon na, mahisama sila sa mga anghel sa langit ug dili na magminyuay ang mga lalaki ug ang mga babayi. Dugang paniini, bahin sa mga patay nga banhawon, wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises mahitungod sa sampinit nga nagdilaab? Kay didto nahisulat nga miingon ang Dios kang Moises. Ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Sa ato pa, siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Busa nasayop kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.